Hala, hangin. Ayusan niyo, oy. Hangin. Mag-picnic mini Troy. Hindi ko na. Nangkad. Murag korek nak no? Naraday mi diri sa kuan. Atbang sa balay. Picnic mini Troy. Nanglaag daw mi guys. Nanglaag mi sa gawas sa balay. Ano kan daddy? Tulog na? Kalami sa hangin. Hangin na. Ay, hangin kay dari guys. Mura dyan nagpiknik. Agaray, gikumot na akong nagaray. Aray akong buhok na. Chill lang. Chill lang si Troy. Ay, nanonood gawas ang tulo oh. Hangin na? Wow, hangin. Kaya nga ni kahangin. Nga, nag-uban-uban mo mo rin tulo daw. Kaya naghangin. Wow. Wow, may bodyguard si Troy. Wow. Sige na sa iro. Wow, may bodyguard. Wow. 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 Tulo oh, bunuban tayo. Wow, may bodyguard si Troy boy. Wow. Ba. Dali na lang sa gawas nagtambay-tambay. Ito. Guys. Hulog ha? Sayaw pa. Hangin oh, ayusa diri oy. Ay, ang buhok na pinapimutan oh. Ayusa oy. Bakas diri na. Sama na oy. Hala, mga iro. Oh, mga iro. Oh, ganaan siya sa hangin daw. Wala namin nga sa hangin oy. Sama na. Father ko. Wala namin nga sa hangin oy. Ay, mga dog. Ha? Ano? Singling. Ano kung saan na? Ayaw na. Kabaktason kayo na. Pag ikaw ni mong apilihan siya nilas, namin siya nilas ng talig to. Nagwan siya sa hangin. Nasa ding hangin. Hi! Oh. Alam niya sa hangin daya, oy! Hintiyan, oh! Kalami sa hangin dong! Hala, hangin. Ayusan niyo, oy. Hangin. Hangin. Hala, hangin. Oh, ito ka, oy! Oy! Dadang! Nangaw, nagsagbot sila, oh! Nalagusan na sila, nak. Sakitan ko unig tiyan. Nalagusan na sila. Ay! Hi! Hi guys! Kaya mo na pong mami gunit ko. Ay, kaya pa din, oh. Tugyot. Oops. Ang lamay. Hoy! Unsa man mo duha? Gibalik ang lamay. Laway. Tabi-tabi. Tayo pag-apan, kuya na rin. Oh, saan ka punta? Oh, gymnast. Mahulog din, ha? Gymnast ni? Ha? Tulog na pod. Sleep na dong? Slip na ta? Ay, tayo pa. Kasi, kuan oh, tanda.